May buntag mga igsunan. Sa gihapon, magpasalamat kita sa Ginoo nga nagpalayon kita sa pagtuon sa balang nga pulong nga diin maandam kita sa atong kinabuhi nga diin sa iyang pagpadayag patay man kita buhi ang maandam kita kinan. Kini pagtuon nato sa balang nga pulong mga kaigsunan naghatag ka nato og giya sa atong pagkinabuhi ni kalibutan. Kay wa ta masayod sa atong kinabuhi sa takna sa oras ang Ginoo lamay nasayod. Sa di pa kumakto sa unahan ng sunan, akong i-greet ang ako mga viewers, mga subscriber. As kanunay, nagsalamat ako kaninyo mga sunan nga diin. Nagapalayon ka mo sa pagpatalingog sa ato mensahe mga kaigsunan. Dalaygon Diyos sa kanunay. Ako i-greet usab ako mga kaparentihan, mga kahigalan, uguban pa. Sa di pa tamakto sa unahan ng sunan, hangyon ko ka mo, sumala sa itong andan, ato ido ko ang atong ulo aros pangalia sa Ginoo pinagsibalay Espiritu Santo. Labing gamahanan nga ikaw nga Dios nga nagagahom sa tanan. Ikaw ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Ginoo, niusab kami bagaton kami sa balang nga pulong alam sa among pagkinabuhi nga mandam kami Ginoo sa imong pagpadayag Ginoo nga takos kami sa pagdawa sa grasya ug kaloy sa himaya sa langiton puliana. Panalangin ni Ginoo kini imong mensahe Ginoo makahatag ka na o kaligon sa kanunay. Hantang kami paabot kayo. Daghang salamat Lord sa tanan sa iyong grasya kaloy sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga aksyonan atong tunan ang sinulat ni Salmanista David. Atong tunan diri sa Psalms 146 verse 2 mga kaigsunan. Nagaingon diri mga aksyonan si Salmanista David. Samtang buhi pa ko, magadayag ako kang hiwa. Mag-aawit ako o mga pagdayag sa akong Diyos, samtang buhi pa ko. Gibalik-balik ni Haring David mangsunan, nga di nagaingon siya. Samtang buhi pa daw siya, magadayag siya sa Ginoo mangsunan. Nga di, kung wala na kita sa atong pagkinabuhi ni kalibutan na, sa unang pagdayag. Usa, ingon si Haring David, samtang buhit pa kita misyonan. Aduna pa kita kahigayunan sa pagdayag sa Ginoo, atong daygon ang Ginoo mga kaigsunan. Sumala sa gingon niya sa Psalms 146 verse 2. Samtang buhit ako, magadayag ako kang hiwa. Mag-aawit ako o magpagdayag sa akong Diyos samtang pinagi sa pag-awit pagsunan daygon nato ang Ginoo mangsunan. Kaya Ginoo mangsunan anywhere ana siya nagkatinog sa iyang katawan nagsampit diya kanya. Ngano mga igsunan nagaingon si David nga samtang buhi pa siya. Diri sa Genesis mga kaigsunan, Genesis chapter 3 verse 19 ng igsunan. Atong pagbasahon gina. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay. Hantod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan nini, gikuha ikaw kay abog ka. O sa abog ikaw mopauli. Mga kaigsunan, kini atong kinabuhi ning kalibutan ng igsunan, temporary lamang ng igsunan. Sumala sa Genesis chapter 3 verse 19. Kita gikuha gikan ta sa abog ug mopauli usab kita ngadto sa yuta mga kaigsunan. Usa na ingon si Haring David, samtang buhi pa ko, magadayag ako sa Dios ug mag-aawit mga kaigsunan. Mga kaigsunan, aduna kitay assurance sa atong kinabuhi kung kita naa sa Ginoo. Mag-alagad kita sa Ginoo, mag-aawit, magadayag sa Ginoo. Kaya nag-ingon sa Genesis chapter 3 verse 19. Kay ikaw gikuha gikan ka sa abog. Mubaul usab ka sa yuta magsunan. Sa unang panahon magsunan, tagas kay mga edad ang mga tao sa unang panahon magsunan. Nga diin nag-abot sila og 969 ang pinakataas nga dakong edad magsunan si Matusalem. Si Matusalem magsunan ang pinakataas edad sa record din sa Biblia magsunan. 969 unya si Jared 962, si Noah 950, si Adam 930, si Seth 912,
Kainan 910, si Enos 905, si Mahalalel 895, si Lamech 775, si Sim 500, si Enoch 365, Tari 205, Sarah 187, Isaac 180, si Abraham 175, si Jacob 147, si Ismael 137, si Moses 120, si Josi 110. Mga takas kay mga edad sa unang panahon, mga katawhan, mga kasyunan, apan mga kasyunan. Sumala sa sinulat sa Genesis chapter 3 verse 19. Nga ingon, sa singot sa imong naong, magkakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mupauli ka sa yuta, tungod kay gikan nini, gikuha ikaw kay abog ka, o sa abog ikaw mupauli. Mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, mupauli kita sa abog. Usa, si Salmanista David, gingon, samtang buhi ako, mag-awit ako, magaday ako, ang Hiyoba, samtang buhi ako. Mga kaigsunan, samtang mabuhi pa kita magsunan ng kalibutan, daigo na to ang Diyos. Daigo na to ang iyang mga binuhat ng kalibutan, mga nature, uban pa, mga katingalahan ng mga butang, atong daigon ang Ginoo sunan. Kaya nga naman sunan, kay kita, pikan sa sabog, mupaul kita sa abog mga sunan. Mga kaigsunan, minahal ko ng higugma. Diri nagingon mga kaigsunan, ang kinabuhi sa tao, ikumpara sa lain-lain mga butang, mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi mga sunan, ikumpara, sama sa bulak, nga malara, nga malaya. Ingon usab, sama sa aso, mga kaigsunan, nga lumalabay lamang ang atong kinabuhi. Mabasa magsunan Santiago chapter 4 verse 14 magsunan. Sa unang Pedro chapter 1 verse 24 nagaingon rin, sama sa tanaman ng mga bulak, malaya o mga tagat, mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi, patay kasiguruhan mga kaigsunan. Sa Psalms 39 verse 6 and 7, sa usa ka tawo ingon lamang sa talan-awon. Ini ang atong kahimtang sa atong kinabuhi ning kalibutan magsunan. Lumalabay lamang kita mga kaigsunan. Nagaingon sa Psalm 144 verse 4, ang tao sama sa anino nga mula bay mga kaigsunan. Usa gikumpara ang atong kinabuhi magsunan nini mga butanga. Usa ningon si Salmanista David, Psalms 146 verse 2, samtang buhi pa ko, magadaig ako sa Ginoo, mag-aawit ako samtang buhi pa ko. Muna ningon si Salmanista David magsunan. May kahiguyunan pa kita magsunan sa pagdaig, sa pag-awit ngadto sa Ginoo magsunan. Sao na ito pag-daig sa Ginoo, mga kaigsunan, kung doon na kita'y balituan. Aduna na kita'y gihambing ng sakit, dili na kita magadaig sa Ginoo, samtang buhi pa kita, mga kaigsunan, nining higayon ang sunan, atong daigol ang Ginoo sa iyang mga katingalahan ng butang, sa pagbuhat kanato, nagikan kita sa abog, upauli kita sa abog, mga kaigsunan. Nagaingon din mga kaigsunan sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7, diri nagaingon mga kaigsunan. Sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 mga kaigsunan, ug ang abog mubalik kani sa yuta, ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini mga kaigsunan. Ini ang kahimtang sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Na diin papawalayon ta sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, ang atong lawas kay gikan kita sa abog, mubalik ngadto sa abog mga kaigsunan. Ug ingon usab ang atong espiritu nga iya sa Ginoo mubalik ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. Inini mga kaigsunan atong pahimuslan ang pagdaig sa Ginoo samtang aduna pa kitay higayon sa pagdaig sa pag-awit diha sa Ginoo mga kaigsunan. Daigon nato ang Ginoo mga kaigsunan. May kagayunan ka wala ato siyang daigon mga kaigsunan. Kay malipay ang Ginoo. Ingon sa Ginoo, dako ang kalipay sa Ginoo. Psalms 147 verse 11. Ang tao nga may kahadlok kaniya. Mga kaigsunan, malipay ang Ginoo mga kaigsunan nga diin kita adunay kahadlok di kaniya. Busa atong daigon siya nining higayuna samtang aduna pa kitay igong panahon sa atong kinabuhi sa pag-awit sa pagdaig sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan, sumala
sa nisulat nga gikan kita sabog mupauli sab kita sabog. Hinautod sa nining kabuntagon magsunan naghatag pagtulunan kanato nga diin ang atong kinabuhi gikumpara lamang sa mga uban ng material. Sama kita sa anino, sama kita sa nga bulak mga larag, sama lamang kita sa talanawon mga igsunan. Usab igsunan. Nining higayon na sa mensahe maghatag kanato pagpahinumdum sa atong kinabuhi nga di kita gikan sabog ubalik ka sa sabog usa samtang gabi kita magaday kita kito ug mag-awit alang sa atong Ginoo. Mo'y nagbuhat ka na to sa atong kinabuhi. Hinautod ta ning mensahe paghatag ka na to pagpamalandong nga maandam kita sa pagpaday sa Ginoo batay mabuhi kita adunay assurance sa atong kinabuhi. Dalaygon ng Dios ni kabuntagon, salamat kaninyo sa inyong pagpatalingog ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Daghang salamat. God bless you.